Hello guys, good morning, welcome my YouTube channel. Guys, dia guys, guys, andakop ni Christine karon gikan siya sa pantalan. Guys, nindot kayo ho. Lapu-lapu or tingag na gud siguro ni. Nasa guys. Murag kuan kayo guys, labas pa kayo kay nagnanga pa. Wow, nagkapay-kapay pa. Oh guys, oh. Nindot kaayo siya. Akong gikilo. Wow, media kilo. Media ang dakop og may ada sa danggit, bukawon og pata. Na guys. O, amo ni karon tulaon guys, suwa sa pamahaw. O, guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe and comment, like and share. O, guys, kung ganahan mo mga will ato mo sa pantalan sa Kabukgayan kay tuwa dito imong kalingawan, dapat tinud-anay nga pangawil guys kay makasuwa man sa taon. O libre na ni guys kay og dito na ni sa tindahan sobra na ni 100 ang media. Pero sa og imong kawilon guys libre na suwa. O guys, og diri na lang ko kutob sa akong pag video. Guys, please subscribe. O bye-bye. Salamat sa inyong tanan. Bye-bye.